Labas ka? Na? Labas? Labas? Oh, babay ka na sa daddy mo. Babay. Papa. Babay. Babay, daddy. Papa. Kiss, daddy. Kiss. Kiss. Sabang kiss. Uy. Dutch meal? Na, tara. Kuha tayo Dutch meal. Tara, tara. Oh, let's go. Oh, let's go. Let's go. Kwame, buring mo na yan, ha? Agat natin. Nasaan ba yung Dutch meal niya? Ito. Ito yung gusto mo? Oh, wait lang. Yeah. Oh, ito na. Oh, open natin. Hawak. Ano, tusok ko. Ako magtusok. Titirak ka pa mo. Tara doon natin open. Come on. Open natin dito. Halika. Bana. Ban. Ban. Tusok na ni mama, oh. O, mag-share ka na. Bigyan mo si Lola. Bigyan mo si Lola. O, bigyan mo si Lola. Bigyan na daw ikaw. O. Thank you. Bait. Ako bigyan mo ka? Bigyan mo daw, mami. Bibigyan mo ka? No, ako nagbigay sa'yo niyan. Bigyan mo si mami. Ano na? Nge, ban. Ban, penge. Penge, ban. Ay, ayaw niya ako bigyan. Penge. Ban, penge. Aray, di sa mami. O, si Lola na lang. Si Lola na lang bibigyan niya sila. Ay, si Lola. Di mo ako lab. Ako na, ban. Ban, penge. Pakaya nakakanyanan ko. Bigyan mo, mami. Nge. Bigyan mo si mami. Ay, thank you. Naman. Thank you. Sa'yo na. Sige, enjoy.